Hi everyone, maayong gabi na guys. Sa sa oras alas city nang di kapin ola kung mga dugi. Ato ano ning abuyan ni ato ang gipamalit guys. Na grocery guys. Ara guys, atong grocery guys. Ito nga dali intong ko kaganina kay hapon na kaayo kay nadlok lagi ko guys, mulakaw ako ra isang wa akong banana ba kay. Aside sa hapon na kaayo, mahal po kayo og kaning pake ang motor kung magabin anta dire mahapunan na kaayo. Nagpalit og gihon. Nag-grocery ko guys. Ugma ra nako palito ng uban guys kay dali man kog uli ka ganina nagpalit og noodles o palit ka noodles. Ora man itong madali dire pag wa tay masudan. Mahotdan tag mga sudan. Palita og gatas. Ara. Palita ani kung maglata tag munggos na atay isagol nga dili na kanang concert og isagol kanara coffee milk. Igamay ra na kong coffee milk na may gatas o nagpalit ko ani banana yung paborito nga fitang katong na ipalaman. Nagpalit ko ani. Kay natin masima-sima ba. Nagpalit ko kape niya nga perting pagkadaghan na kay grabe kina mga pe. 48 sticks gid ako ang gipalit. Ano ato ang gipamalit guys. Asukar. Palitag asukar, tunga, bitchin. Kaya ako rin may mag-asukar, so tunga akong gipalit. Kaya tag shampoo. Diri na. Ang ato ang popcorn ug asin. Diri na itong shampoo kay manimaw. Nagpalit tag speed nga katong whitening. Duha ka bar. Napamangko di anak good stock. Nagpalit ta aning humot food o. Nabali man ito sa. Palit ta ani. Muna ko isabon ko ang dugi basta permirong ko din. Ayhan ako sila sa binansa. Ako tong soap nga pangdug o napalitag powder. Muna ang atong mga importante diri, mga powder o sabon. Layon shampoo ni banana. Ako ang keratin. Palit ra guys. Muna akong gipamalit guys. Dayon napatay bugas dito. Napadagan ta gipamalit, napagipangkuan na nako ang uban gipangluto na nako. Natadiripan, naan ko mga chikiting ko nangatulog na. Maginahinay ta kay matumban niya. Nagpalita og tangkong ni oo. Nagpalita og pichay lutoon na ko rin action na og kuan. Atong pan, nagpalita ensumada. Natay donut para ugma ni lami kay ni sa kuan. Lami kaayo ni sa aroma o natay mamun. Tag-utsong isa ana ang atong aroma. Di na mawala atong aroma guys kay muna ginainom na to guys. Ang atong giluto ni ara nagbukal-bukal na. Mingani wala na ko gidungagan og uling. Kay bukal naman dai sa kuan di ay. Dungagan na nagkuan kog uling usa kay dungagan ta na kog uling ni ara oh. Di na ako dungagan uling kaya nakabukal pa man igapon siya matong sudan sa tong dugi si Rosy nagpaso-paso busog na siya kaya nagkaon na siya ito yung sashi diba butang na ito guys kay mag-andam na po kung pagkaon kong iro ron mura butangan dyan nato ni siya og kuan guys kanang gamay nga uling kay napaman ako ang herbal di ay inito na ko ang herbal gamay lang nga uling kay para dili masayang sa buwan lami kaayo siya guys oy basta ka na bitang kuan lumiyagan butangan ako uling gamay kay isa makulang ang uling para makahaling siya naluya man ko waan sa nato kani atong gamiton kay baga-baga man ni tangad uling kay para mabaga-baga siya gamay rapod kay masayang man kay ipakupos na ko ni gamay guys ipakupos para mo action siya ka adobo ba ana action siya ka adobo Daran ko butang sa ilalom kay magamit naman na nato. Kung napa to makainom ko kung banana pag naa siya dire kay magkuan dito siya madali-dali dito siya panghugas.
Nya. Ako sa ning andaman akong mga dugi. Ako lang sa ning ipadapin sa nako na diri ko. Sa nako ni mga silupin. Oh, kaya mukat atong lamisa. Atong lamisa mo daga na. Ang si Rosel. Busog na akong palangga ang si Rosel. Pero mukaon na gyapon na siya ron. Kay naanad naman na siya luto. Mga ni hapon siya. Ako lang sa ning ipang daplin. Kay diri ko magtimpla para sa kong dugi. Kay litirpanan ako guys. Kay para mabugnaw dayon guys. Maglikang-likang. Kay matumba na to ang mga poor babies. Nagagmatoy kayo. Butang sa nato ni. Si Banana, sige ingon nga. Panirado na palangga, panirado na kay ikaw raw sa diha. Sayo pa man, na pa may mga silingan. Dira sa ano. Hindi pa malit guys. Ay, Diyos ko Lord. Ay, buslot na ning bihon ako napalit. Alang, buslot pida ay butang na ko ng silupin. Nara, ito hindi pa malit. Ang kaya mukat sa mesa. Unya na na. Ay, wak! Ang pagkaon sa diya, wak. Cat food. Cat food. Ayaw, paglakaw, wak. Kay mukaon na mo. Karon guys, mag-andam na kong pagkaon. Butangan sa nako ni uguan. Ayaw na paglakaw ako, nangaon na mga, mulakaw ka, o, dito ka kakaon. Dili na mulakaw ha. Nakaon ng katpod. Nara. Nabutang na ko diri. Dinsabaw. Yan ilang kanon. Di, kanan ipatubang din sa electric pan. Kay para makakaon dahil makakaon din sila panihapon. Pag makakaon na din sila panihapon guys, lami na kung pamati. Ayaw na, ayaw. No, gani sa kao. Kay mukaon mo ron. Kuha na ko ilang plato guys. Si wakwa kay mo. Kuan sa kuan, musalo siya sa kuan. Musalo siya sa kaning inuulan. No, wak ha. Madto ta dito guys kay kuan ta silang pagkaon mag-andam ta guys. Wait lang Rosel. Doon si Rosel gakarag-karag na. Wak. Di mo lakaw ha. Kay magkaon na. Agay, in Jesus name. Diri na ibutang ang ato ang cellphone para maklaro. Ang kuan ay ang rice cooker ay wait lang guys, kuan sa nako. Na guys, na excited na sila guys kay mangaon na daw sila guys. Diya sa nako na ibutang ang taklob. Guys, nag-andam na pagkaon nila guys. Oh, wait lang kay nag-andam pa ko. Lagi kaon lagi muron. Nag-andam pa si Mami, init pa ang rice. Taw na akong Rosel niya. Ning-apil og linya akong Rosel guys. Tanawan ninyo guys. Oh, apil sa linya guys. Oh, para ang gamatoy. Na inday linya na. Wakwak. Miki, ato ara si Miki di ay. Awas sa di awak kawas kay magkuan sa tagpagkaon. Ayo sa tabo kay dili makita sa video. Kay nagipanggutom na gini sila guys kay unsa nay oras niya. Wala kay ni sila nakakaon kaganina. To si Rosel samtang naghulat sa kuan pagkaon ning sadle aning kuan pud siya ni. Unsa ni? Ning kuan pud siya sa iyang kaon sa ning tusik-tusik pud siya cat food. Diri na lang ako ni kuan okay ako naman po nila bahay. Nya na dayo, na si Inday, wa naka agwanta ning patong na sa lamisa si Inday. Tara si Inday guys, wa naka-agwanta guys, yung patong na. Ipanggutom na gini sila, di nakasimot po silang sudan guys nga bag-o.
Wait lang ha. Ang kaon lagi mo ron. Lami na sa ano. Lami daw ilang sudan guys. Ayoko na ito. Mahal kayo ang kuan. Ang Princess Bia guys, 1,280, 1,300 man ta to niya. Nahangi ora og kuan 1,000. Uy, in Jesus name. Na, run out guys. Gani na toy flashlight diri guys. Wait lang guys ha, ning run out. Ning run out bitaw na guys. Ngun ani gyud na diri guys. Uy, kanang mukalit og run out. Uy, batasan ng kuan diri guys. Ang kaning suga mukalit lang kapalong. Unsa di kana sila? Pagulat George. Kay balang nagkuan pa ta diri. Sige kay hilak diha. Nga makakaon raman. Naghukad na ko guys si George sige makahulat na siya guys. Uy, ambot na lang anak niya. No, nakadong mo siyang tingog kasi nge. Nana. Ato ning ilikripanan para dali rama kuan mauga mauga nga mabugnaw ba atong Rosel so guys tama nakaandam na ta silang pagkaon unya dapat ako na nang timplahan para makapanihapon na sila guys so nag-inusara jud ko diri guys kay wala jud akong bana ugma pa to sa hapon makauli kay travel nila karon so bye everyone amping tanan thank you so much sa mga solid supporters kung mga viewers ug sa akong mga subscribers so bye everyone.